Tang sa pikas bahin ang Department of Interior and Local Government kun DILG ni paimbestigar na sa pagbakasyon sa gawa sa nasod sa pipila ka mga lokal nga mga opisyal sa 5th distrito sa lalawigan sa Sugbo. Straight to the point. Samtang niigo ang bagyong Tino dinhi sa Sugbo. Nga didto man mga higala ng largaman ang mga mayor, mga higala uban mga kaigalaan ang nanglarga ang si Congressman Doc Frasco, Secretary Cristina Frasco, o niya ang mga mayor sa 5th District, except mahigala sa mayor sa Danao o mayor sa Bourbon. Ang larga mga higala dito sa London, at kayong pagbakasyon-bakasyon samtang ang katawhan mahigala na problema sa bagyo. Nagpagtagad lubuntaga sa ato bawan-uban mahigala kay mo imbisigar na ang DILG. I hope mahigala kini klaro ning investigasyon o klaro gyud nga dunay manubag nining mao nga investigasyon. Kay kalisod basad mahigala gawas nga kini ni ang o tan-aw nimo mahigala nga medyo ngilad sa usa mahigala ka leader, sa usa ka manager, sa usa ka lungsod, usa ka lugar nga wa diha mahigala atol sa katalagman. Straight to the point. Doon na yung mga lagda nini mahigala sa DILG nga dapat kining mao mga officials labi na panahon sa kalisod, panahon sa katalagman nga naagyod sila kauban sa ilang mga konstituente. Naagyod mga higala ground commander kanang maong lugar.